Ang katuyuan sa mga yutan o katiguyunan, mao ang pagtubag sa mga panginahanglan sa tanang katawhan, dili sa kaugalingon lamang. Naibalo ba kita mo paambit sa anaa kanato aron ang tanan malipay? Uban sa atong kaabag Efren Riosora, manindog kita og atong awiton ang pasiunang awit. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, sa ngalan ni Kristo, may buntag ka natong tanan. May buntag sa. Siya anoban ka nato karon tungod kay siya mismo mingon, hain gani ang duha o tulo nga magatigom sa kungalan, ana ako sa ilang taliwala. Mga kaigsunan, ang Ginoo nagadapit ka nato sa pagpamati siyang pulong o sa pagpaambit sa sakramento siyang gugma. Ato siyang daygon tungod siyang dakong kaayo alang kanato. Diha sa pagbunyag namatay kita sa sala ug nahimo kitang bag-ong mga binuhat. Apan kun kita nakasala, mituo kita nga atong Ginoong Kristo sa kanunay nangalia alang kanato ngadto sa Dios. Karon mangayo kita pasaylo sa Dios aron mahimong hingpit ang kalipay sa tong kasaulugan karong Domingguha. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug ganinyo mga igsoon, kay nakalapas na kuguyamot sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kang Nay Birhen sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala ug dat-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak. Ayaw pagpahilayo kanamo, o patalinghugi ang among mga pag-ampo. Sa tanan nga nagdahig kanimo, pasaylua ang among sala, ug iuli kami ngadto sa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Minutlo gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katapos. Apan sa katapusan lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan ug dili makataranganon. Maghago ka ug mag-antos sa tibuok mong kinabuhi. Apan unsa may nakuha mo niini? Wala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita at tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kita ang katawhan nga iyang gidumala, ang panon nga iyang gituntulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Hinaot unta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-aha ang inyong mga kasing-kasing sama dito sa Mereba, sama sa adlaw ni Masa, dito sa Kamingawan, diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisota, bisan nakakita sila sa akong mga buwan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Saglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atoa sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit mo, dili ang tan-on. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya ug muambit sa himaya niya. Busa patyan ninyo ang kaigog sa kalibutanon nga anaa kaninyo, sama sa pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kaliggon o kahakog, kay ang kahakog usa ka pamaagi sa pagsimba sa Diyos. Ayaw kamo pamakak, kay gihubo na ninyo ang inyong mga daang pagkatawo uban sa iyang kinaiya, o gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatawo. Mao kini ang bag-ong tawo nga gibag-o kanunay sa Dios, ang iyang magubuhat.
sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala na'y Hudiyo o dili Hudiyo, mga tinuli o dili tinuli, mga loob o mga langyaw, nga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mauman ang tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kinudlo gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sumayaw ikaw, O Ginoo. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga mingon kang Hesus, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, Undo, sa unang pagbasa, gisaysay sa diha sa Ecclesiastes nga walay kapuslanan ang tanan. Bisan saon sa pagpaningkamot, maghago, sa tanan mong kaalam, kaibalo, o katakos, apan sa katapusan, lain ang magpakahimulos. Busa wala kini kapuslanan o dili makatarunganon. Maghabo ta, magantos sa tibuok ng kinabuhi, apan unsa may makuha mo niini. Wala. Mura tag-anig hangin nga naglawig lang nining kalibutan na kay bisan nun saon nato og liho, wala kini kapuslanan ang tanan o kawang lamang. Mga kaigsuunan, atong tanahon atong kaugalingon kung asa na naimutang karon. Labi na gyud diya sa nadungog nato nga mga pagbasa. Ang pangutana, unsa ka ang atong itigong diya sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Ipahinumduman kita karon na dili ang mga kalibutanong bahandi ang tigumon, kung dili ang espirituhanon nga bahandi nga mo'y makadala nato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Siguro diha sa itong pagpaningkamot, dili man siguro sala na kita nahayahan, nadunahan ang mugaway ang kinabuhi. Panatong inumduman ang luyo diya sa itong pagkahayahan. Ilim tatang may ulan. Labi na yun ang atong mga buhat ang kinaiya ay sumay utang sa kaubuton sa Diyos. Diya sa itong pagpamalandong karon, atong sigurong pamalandungan na unsa gyud ang pinaka-importante natong tigumo diya sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Atong hinumduman nga mga butang diri sa kalibutan dili nato madala
ngadto sa pikas ng kinabuhi. Ang ato lang madala ngadto sa pikas kinabuhi. Kabaluta nga may ugma sa atong isikataw. Kabaluta matuman sa gisugo kanato sa atong labaw nga makagagahon. Kung ato kining mapuy-an, mabuhat, dako kayo ang ganti nga gitaganan kanato dito sa pikas ng kinabuhi. Mamalandong ta sa atong kaugalingon. Kung sa man, kung sa kadako, ang atong natigong na karon para sa Ginoo. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ng makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug di makita nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios gianak samahan sa wala pay katuigan Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag, matuon nga Diyos gikan sa Diyos nga matuon. Diana dili binuhat, usad kinaiya samahan, pinaagi kaniya, nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, di ka ni Maria maulay, o nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuo samahan. Ubahalik siya na may mayaon, aron maghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan o sana, dungan samahan o sana. Isimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa sa Santos Katoliko o Apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunya alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Langit ng Amahan, imong gipakita kanamo ang walay kintubang kaayo o kaluoy. Sa makausa, iparayag namo nganha kanimo ang among tinguha, o sa matag pag-ampo kita mo tubag, Ginoo sa kanunay, kaluy kami. Palihog mga lupod. Mga kaigsunan ko, simbahon ta nga atong Ginoong Kristo nga niuban kanato. Dinhi sa Santissimo Sacramento niya gitugyan kanato, isip sakramento siyang gugma, timaan sa panaglusaw, bugkos sa pagmahal.
kini maong adlaw kano sa ang imong bugtong anak among Ginoong Jesucristo na banhaw gikan sa mga minatay ug nagdala og kalipay nganhi sa kalibutan. Kini maong adlaw kano sa siya nagpakita siyang mga tinunan ug isulti kanila sa mga pulong sa paglaom ug pagupay ug nagbilin kanila sa iyang kalinaw. Kini maong adlaw kano sa siya milingkod uban kanila sa talad kananan ug nagpaila kanila diha sa pagpikas-pikas sa pan. Busa kita mingon, himayaon ug daygon ko ikaw o Ginoo. Himayaon ug daygon ko ikaw o Ginoo. Amahan, ilabihan kadako sa imong gugma alang kanamo. Sa among panagtigom dinhi, bisan layo sa among parokya, wala nimo kami hikawi sa imong presensya. Wala nimo kami hikawi sa imong gugma. Nagdayeg ug nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa nining adlaw. Tungod sa pulong sa kalinaw ug sa pan sa kinabuhi. Busa kita mingon, himayaon ug daygon ko ikaw o Ginoo. pinagi sa gahom sa imong Espiritu Santo. Hinaot ang among mga kasing-kasing magdilaab dinhi kanamo. Hinaot nga makahinumdum kami sa gitudlo kanamo sa imong anak diha sa balaang kasulatan. Ug makaila kami kaniya diha sa labing balaang sakramento sa altar. Ug busa kita mingon, himayaon ug daygon ko ikaw o Ginoo. uban sa atong obispo nga si Jose Colen ug sa atong pura-paroko nga si Father Fred ug sa simbahan nga lukop sa kalibutan. Nagadahig ug nagpasalamat kami kanimo, Dios among Amahan, pinaagi si imong anak, among Ginoong Jesucristo, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita uban sa pagsalig ngadto sa atong Amahan, pinaagi sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kalihog manindog. Magampo kita, o Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog, sa bagong kinabuhi. Panalipdi kami, pinaagi sa imong gugma, o andama kami, alam
sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Ang diwa sa sakramento nga itong nadawat. O manalangin ka na to ang Diyos na magkagagahong sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos sa itong kasaulugan, maglakaw kita sa kalinaw, aron paghigugma o pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw namin, Miki.